Maayong adlaw kids! Ako si Teacher Mamie, ga-welcome kanimo sa tuang Gen Z Online. Kumusta ka? Gikan sa una, hangtod karon, naghanap ka pag-uhan. Nagaanam-anam na ug balik ang sa normal ang atong sitwasyon karon. Pero dili magkumpiyansa. Padayon mo nato ang pag-atiman sa tuang kaugalingon. Matulog kag saktong oras. Mag-inom og daghang tubig ug padayunon ang pagkaon sa mga nutritious food. Imbitaha ang imuhang mga friends, ang imuhang mga pinsan, ug mga kaila na mutanaw sa tuang Gen Z Online. Daghan ka mong makatunan. Dili lang sa atong sekular nga mga butang magtuon, kundi apil na sa tuang espirituhan ng butang daghan kitag matutunan. Ubani si Teacher Mamie o si Teacher Pressy sa atong pagpadayon karon na episode. Mag-ampo na ka. Ang mag-ampong bata, pag-istorya kini sa ato ang Ginoo. Isang asa ka, na kay ginabuhat o walay ginabuhat. Basta mo ampo ka, ang Ginoo maminaw kanimo. Pwede ka mag-ampo nga kusog. Pwede ka mag-ampo nga ikaw lang nakatulog. Pwede ka mag-ampo nga sa huna-huna lang. Pwede na nimo i-ampo ang tanan nga gusto nimo istoryahan. Isulti sa Ginoo, walay dako na butang o gamay nga butang na dili paminawan sa Ginoo. Tanan paminawan niya. Basta gikan sa imong heart. Atong i-fold ang ato ang kamot aron dili kami istorbo sa ato ang palibot. Mag-ipiyong ang mata aron dili kita matintal sa atong mga talan-awon sa palibot. Tara. Ginoong Diyos, salamat karon nga adlaw. Salamat sa karon nga episode nga ubanan mo kami ug ikaw nga among ginatuuhan nga magagiya kanamo aron masabtan ang imong pulong nga paggadali ni Teacher Mamie ug ni Teacher Pressy. Panalangini ang bata nga nagauban karon kanamo. Himoa siyang batang buutan ug tudloi siya sa mga butang nga maayo. Tudloi siya kung unsaon pag-ampo ug i-apply kini sa iyahang kinabuhi. Ginoo, tabangi siya na makaistorya siya ug dire-diretso dili siya maulaw kanimo kung unsa man ang iyahang concern. Tagai kami og maayong pagsabot sa imong pulong ug tabangi kami nga ma-apply na mo kini sa among kinabuhi matag adlaw. In Jesus name, Amen. Bata, nakasulay na ba ikaw nga nangisda sa dagat o sapa? Kung wala pa, nakakita na ba ikaw sa TV na tao nangisda? Yes, naayaw tayo makita nga mga nangisda sa TV man o sa YouTube. Ginapakita dito kung unsaon pagpangisda. Gagamit sila og pukot o bingwit. Nagkinahanglan og usab kini og paon. Kabalo ba ka nga sa Biblia gihisgutan usab ang pagpangisda? Si Jesus gusto niya si Peter o si Andrew.
Silang duha mangingisda ug si Peter dili lang basta mangingisda, usab siya ka tax collector. Sa ilang pagpangisda, nagagamit sila og pukot. Daghan ang ilahang mapangisda pero kabalo ba ka? Gitawag sila ni Jesus. Gitawag sila aron mahimo sila fishers of men. Tao ang gihisgutan. Tungod kay gidawat nila ang pagtawag ni Jesus kanila, ilang gibiyaan ang ilahang isda o pagka-tax collector. Bata, gisurrender nila kung unsa ang ilahang treasure. Sama sa pagpangista, gibili nila ang ilahang barko o bangka o nisunod sila kang Jesus. Sa ato ang memory verse, mausab ka na ang ato ang hisgutan. Follow me. Tungod kay ang pulong sa Ginoo sa Book of Matthew nga gisulat usab ni Matthew nga disipulo ni Jesus, nag-ingon dinhi sa chapter 4 verse 19, and he said to them, "Follow me and I will make you fishers of men." Kisay nagsulti ani ug unsay iyang pasabot? Ang nagsulti niini mao si Jesus. Follow me and I will make you fishers of men. Dili na isda ang bingwiton, kundi mga tao. Sundo nato si Jesus kung unsa iyahang gibuhat dinhi sa kalibutan. Iyahang gi-share ang pulong sa Ginoo. Ug gusto sab niya nga kita buhaton pud nato ang pag-share sa pulong sa Ginoo. Dili nato ibaliwala kung unsa ang iyahang gisulti. Sundo nato si Jesus. Kung unsa man ang treasure nato dinhi sa kalibutan, isurrender nato kana kaniya. Dili nato ipalabi kung unsa ang ato ang mga treasure, mga importante, mga shoes, mga sanina, ang imuhang vacation. Isurrender nato na, iampo nato. Kinahanglan nato nga sundon gyud si Jesus. Bata, kung ikaw na aduna na Jesus sa heart, ikaw usa na ka follower ni Jesus o manununod ni Jesus. Unsa ang gusto ni Jesus? Gusto niya, sundon mo siya na i-share ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan. I-share na si Jesus mao ang perpektong anak sa Ginoo. Siya namatay sa krus, pinaagi sa pagpatulo sa iyahang dugo. Dito o pakatulo ka adlaw, siya nabanhaw. Bata, kung ikaw wala pa'y Jesus sa imong heart, wala pa nimo gidawat sa Jesus nga imong manluluwas, dili ka pa mo-consider na follower ni Jesus. Ang imuhang buhaton aron ikaw maging follower ni Jesus, imuhang tuuhan na si Jesus anak sa Dios. Siya ang perpekto nga magluwas kanimo, siya namatay, nagpaaga sa iyang dugo ug pagkamatay niya pagkatulo ka adlaw, siya nabanhaw. Hinusulan nimo ang imuhang mga sala nga nabuhat. Gikan pa sa gipanunod nimo nga sala, gikan kay Adan ug iba. Hangtod karon nga mga sala imong pangayuan og pasaylo. Ug dawaton sa Jesus na imuhang manluluwas. Bata, kung imo ka nang buhaton, ikaw mamahimo ng manununod na Jesus. Ato ang memorize ng ato ang memory verse. Pinaagi sa follow me. Sundon ninyo kung unsa ang buhaton ni teacher. Dali, atong i-shake ang ato ang kamot samtang mag-memorize. Unahon nato, isulti ang verse, basahon nato, o mahuman kita sa verse. Sige, atong i-shake ang ato ang kamot. Go! Matthew chapter 4, verse 19. Follow me, and I will make you fishers of men. Matthew chapter 4, verse 19. Sunod, atong i-move ang ato ang kamagko. Sige, follow me. Matthew chapter 4, verse 19.
Follow me, and I will make you fishers of men. Matthew chapter 4, verse 19. Karon, follow me. Atong i-move backward ang atuang shoulder. Ready? Follow me. Matthew chapter 4, verse 19. Follow me, and I will make you fishers of men. Matthew chapter 4, verse 19. Bata, na-memorize na ba? Sige, ato ang memorization. Follow me, nga walay kopya. Matthew chapter 4, verse 19. Follow me, and I will make you fishers of men. Matthew chapter 4, verse 19. Okay na? Na-memorize na? Mga bata, magasunod ka mo kanako. Follow the leader. O sige daw, Bin. Snap your fingers 3 times. 1, 2, 3. Oo, mga bata. Karong adlaw, pagahisgutan nato. Kinsa kaha ang nagasunod. Karon, makita skini sa Biblia. Ang Biblia, mga bata, nagasulti ni adtong mga panghitabo. Sobra na 2,000 years ang miagi. Nga si Jesus naapa dinhi sa kalibutan. Mga bata, sa lugar sa Israel, adunay ginatawag nga Bethsaida. Ini nga Bethsaida, mga bata, doon ni siya sa dagat din siya sa Galilea. Ug adunay mga pamilya dito nga ang ilang pangabuhian amo ang pagpangisda. Ug na sang gamay pa sila ni Simon, James ug ni Andrew ang naga-uban sila. Ug sa dihang nagdagko na sila, mga bata, nagkuyog nagayud sila sa pagpangisda uban sa ilang amahan. Ug ni adtong mga panahon na, mga bata, aduna po'y usa ka tawo. Ini nga tao, nagpuyo ni siya sa lugar sa wilderness, kamingawan. O kini nga tao, mga bata, ginatawag ang pangalan niya, ginatawag ni siya sa John the Baptist. Ini si John the Baptist, mga bata, ang iyang sanina, gibuhat sa skin sang camel. O abi niyo, ipakita ko sa inyo, ha. Siya, sa wala pa siya na tao diri sa kalibutan, ginpili na siya sa Ginoo tungod kay ang mga tao sa mga tao sa Israel, mga bata, sila ang pinili sang Dios. Tungod kay pinili sila sang Dios ug nagalaom ang mga katawhan sa Israel nga aduna gayud Misaya nga magaabot. Ug kini nga Misaya amo ang magaluwas kanila, mga bata, sa mga Romanhon. O kini si John, siya ang gigamit sa Ginoo para magsulti sa mga tao digtong dapita. Sa kaadlaw, mga bata, nagsinggit si John ug nagasulti siya. Nagaingon siya sa mga tao, "Paghinusol kamo sa inyong mga sala, duol kamo sa Ginoo nga amo ang atong ginapaabot nga Misaya." Abi niyo, mga bata, kung unsay buot pasabot sang Misaya, Savior, luwason sa Ginoo ang mga katawan sa Israel sa ilang mga sala. Ug tungod ni atong mga bata, giingnan si John nga nabuang naman siya, nabuang na siguro ni siya. Ug naapoy mga tao nga naga-uban kay John tungod kay nagatuo sila sa gisulti ni John. One time, si Jesus, mga bata, nagasulti siya sa mga tao. Ug daghan kaayo mga tao ang naminaw. Ug nagaduol sila sa kay Jesus. Ug abi niyo, mga bata, kinsa naa dito? Si Pedro. Nagpaduol pud siya kay Jesus. Ug naminaw gayud sila sa gisulti ni Jesus sa mga katawan. Ug niadto mga panahon ng mga bata, sa dihang nahuman nagsulti si Jesus, ang mga tao nagbalik na po ulit sa ilang nga balay. Ug si Pedro na lang ang nagpabilin dito. Ug si Pedro, nagsulti si Pedro kay Jesus. Ingon si Pedro, mga bata, ingon si Jesus sa iya mga bata,
ka kanako, ilabay ang pukot sa bukid, ilabay ang pukot sa tubig. O iya kinigituman mga bata, gilabay niya ang pukot sa tubig. O sabihang ano lang mga bata, hinay-hinay niya, nga nagagamay, tungod kay nagpuno na ang pukot mga bata, sa daghang kaayo ng mga isda. Iya gibira kini mga bata, lisod na kaayo birahon tungod sa kadaghan. Gitawag niya si Andrew og si James mga bata, tarang kamo. Og naapo dito si John. Og sa dihang mga bata, natingala gayon si Pedro. Sa dihang nakita niyo ng mga bata, nag-ano yun siya kay Jesus. Nagyukbo yun siya kay Jesus. Tungod kay nakita ni Pedro nga siya makasasala. Pero si Jesus mga bata, wala siya sang sala. O gani nalipay siya tungod sa iya nga nakita. Dili siya makatuo sa iya nga nakita. Tungod kay sukad-sukad sa ilahang pagkuha og mga isda mga bata, wala gayud sila nakuha. Sama sa kadaghan, bugat kaayo o gibira nila kini kauban si Andrew, si John o si James. O gani mga bata, si Pedro na-realize niya nga si Jesus siya gayud ang gipadala sa Ginoo. Siya, si Jesus, nagkaridari sa kalibutan, nagani sa kalibutan para luwason si Pedro. Dili lang kay si Pedro, ikaw ug ako pagaluwason man sa ato ang mga sala. Tungod kay ikaw, tungod sa gihimo ni Jesus mga bata, nagani sa kalibutan para sa ato ang mga sala. Gikuha niya ang kaparusahan, ang silot. Ikaw ug ako dapat ang ilangsang sa krus. Pero, tungod kay ikaw, kaya ako ang nakasala, nga si Jesus na lang ang nagkambyo sa ako ang mga bata. O si Jesus namatay siya o gilubong, pero pag ikatulong ka adlaw, nabanaw si Jesus para kanimo o kanako. O si Jesus, karon mga bata, si Jesus sa nga panahon mga bata, gipakita jud niya kay Pedro kung unsa siya ka Diyos, mga bata. O kato nga panahon mga bata, si Pedro, si Andrew, si James, o si John, na realize nila nga si Jesus gayud, mahimo nilang si Jesus gayud ang padala sa Diyos para sa iyang mga katawan. Kung ikaw mga bata, ang sagbot pasabot, kung ikaw bata, nga nagatuon na kay Jesus, ikaw gayud ang gamiton sa Ginoo para mahimong mangisda sa mga katawan. Sa mga bata nga wala pa jud nakakilala sa Ginoo. Bata, tingali sa inyo nga mga kapitbahay, tingali sa imong mga relatives o sa mga classmate nimo nga wala pa nakakilala kay Jesus. Ikaw nga nakakilala kay Jesus, gamiton kayud ikaw niya para sultihan ang uban na tungod kay Jesus. Og niadto mga bata, si Jesus og si Pedro, si Pedro mga bata, gusto lang niya na si Jesus maging usa siya maging hari sa ila mga bata. Pero hindi amo na ang gusto ni Jesus, kundi si Jesus, si Andrew, amo ang sunod kaniya. O gani mga bata, nag-ingon si Jesus kaniya, when Jesus said, nagsulti si Jesus kanila mga bata, follow me, sundan ninyo ako. O gisunod nila si Jesus, o gibiyaan nila ang pagpangisda. O nahimo sila nga followers ni Jesus. Gani mga bata, si Jesus, ang mga gayod ang ato ang nga sundon tungod magasunod sa gihimo ni Pedro, ni Andrew ug ni James, nagasunod sila. Bilang apat sila nga nagasunod kay Jesus, ang 12 disciples ni Jesus. Isa ka adlaw ni anak mga bata,
si Andrew ug ang isa ka na disciple ni John. Ug si John nagsulti kanila. The Lamb of God. Ug na unat sila sa ilang nga nakita. Ningon si Andrew kanina. Ningon si Andrew, nakita na ni siya. Siya amo ang Messiah. Si Jesus. Jesus, siya ang ato ang ginapaabot nga magaluwas sa mga katawhan. Ug niadto nga mga panahon ng mga bata, nakita gayud ni Andrew ang nakita jud niya si Jesus. Ug dili jud siya magpahimutang. Gusto jud niya sultihan ang iya nga igsuon nga amo si Simon. Ug niadtong mga bata, si Andrew excited na siya kaayo. Ug kay tungod nagakinahanglan ang iya nga brother ug kaluwasan. Ikaw ug ako mga bata, makasasala man sa atubangan sa Dios. Unsa gani mga bata ang sala? Naka-remember pa ba kamo? Oo, ang sala nga imo gihunahuna, gisulti o gibuhat nga dili gayud malipay ang Dios. Unsa gani ang gisulti sa iya nga pulong mga bata nga ato ang mabasa sa Romans 3:23? Gaingon siya diri, ang tanan nakasala, ikaw ug ako nakasala sa atubangan sa Dios. Ug tungod nga tong mga sala mga bata, amo ina ang nakapasiparar sa imo sa Dios ug kanako. Ug gani mga bata, kinahanglan jud na sultihan ni Andrew ang iya nga igsuon nga si Simon ang iya nga brother. Ug tungod ni adto mga bata, gindala jud nila si Jesus ni adto nga adlaw. Ug si Andrew iya dayon nga dala si Jesus sa iya nga brother. Can you imagine mga bata? Kung unsa ka kung first time mo makita si Jesus? O ganit mga bata, sa first time na nakita si Jesus mga bata, jud si Andrew kaniya, no? O abi nyo mga bata, niingon si Jesus kaniya, sipas. Ang buot pasabot, Pedro ang iya nga pangalan. O si Pedro mga bata, na lipay kaayo nga nakita jud niya si Jesus. Si Jesus mga bata, usa siya ka perfect son of God. Wala jud siya nahimo nga dautan. Ug tungod ni anak kinahanglan jud ni Pedro ang usa ka mangluluwas sa iyang kinabuhi. Ikaw bata, aduna boy plano ang Ginoo kanimo nga magaluwas kanimo sa tuang mga sala. Si Jesus ang kabalo si Jesus nga ikaw nagakinahanglan o kaluwasan tungod kay siya ang nakahibalo sa imong hunahuna o hunahuna kanako. Si Jesus, siya amo ang anak sa Dios o adunay yun siya plano nga luwason niya si Pedro. O si Pedro, o ikaw o ako man ang luwason ni Jesus. Si Andrew mga bata o si Pedro, nakita nila nga si Jesus gayon ang gikinahanglan nila sa ilang kinabuhi. Hello bata! Si Teacher Mimi, di bali. Kumusta ang inyong nakatunan kay Teacher Mimi sa to ang memory verse? Kay Teacher Pressy, sa to ang Bible lesson. Nahinumduman pa ba nimo ang mga butang na gusto sa Ginoo i-apply nato sa atong kinabuhi matag adlaw? Unsay pasabot sa ato ang memory verse sa Matthew chapter 4 verse 19. Yes, bata! Ang gusto sa Ginoo nga i-share nato ang pulong sa Ginoo. I-follow nato si Jesus. Sama sa iyang gibuhat din sa kalibutan sa una. I-share niya kung unsa ang pulong sa Ginoo. Muna ang gusto sa Dios. Follow Jesus. Unsa pa ang gisulti ni Jesus kang Peter tung nagsakay sila og bangka? Very good! Ingon si Jesus, ilabay ang imong pupot sa tubig. Isugo siya o di-follow si Peter. Ilabay niya ang pupot sa tubig
ug nagkadakop sila og daghang kaayong isda. Nindot kaayo ang pulong sa Ginoo bata ug ato kini sundon. Nahinumduman pa ba nimo kung unsa ang gisyagit ni John the Baptist sa mga katawhan? Very good! Yang gisyagit giingon niya nga maghinulsod kamo o balik kamo sa Ginoo. Pinaagi ka Jesus, sama manggod kanimo o kanako tanang tao sa kalibutan makasala. Walay isa nga walay sala. Maunang si Jesus ang si Jesus lamang ato ang paraan na kita maluwas sa walay katapusan ng punishment tungod sa sala. Nang hinaot to kids, uban ang CF team na aduna kay nakatunan karon o i-apply nimo sa inyong kinabuhi matag adlaw. I-share ang atong episode karon pinaagi sa social media sa Facebook, Instagram, i-share usab nato sa Messenger ug ayaw kalimot na mag-subscribe. God bless you!